Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, Santa Monica, San Isidro, Del Carmen, Pilar, San Benito, mga ka-Siargao, Ogang, Socorro, General Luna, mga ka-Siargao, og Burgos. Magandang umaga po, magandang umaga kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Good morning po, magandang umaga. Sa atong mga reactors, mga commenters, good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga kalungsuran nga silingan og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ani nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napag-atod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini nasulod sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga ka-Siargao din ha. Good morning po, magandang umaga kaninyo mga ka-Siargao. Happy morning po. Salamat sa inyong pagsuporta. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong paminawon karon kung muulan pa ba karong adlaw o dili na. Pinaagi na sa report sa atong kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Raymond Ordinario, ang DOST Pag-asa Weather Specialist. Makikita natin dito sa ating satellite imagery na may mga kaulapan pa rin na nakikita tayo. So, unahin na natin itong cloud cluster dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay binabata natin for the past 2 days at ito nga ay kumikilos pa rin papalayo dahil nga ito ay nakakabit dito sa frontal system na kumikilos nga pasilangan. At ngayon meron tayong nakikitang malakas na hangin o malamig na hangin dito na dala pa rin yan ng ating amihan. And still, bumubuga pa rin ang hangin galing dito sa mainland China, kaya inaasahan pa natin ang pag-iral pa rin ng ating northeast monsoon. Dito naman sa gawing timog ng ating bansa o sa southern part ng ating bansa, nakakita tayo ng mga kaulapan dito at dito. So ito yung mga kaulapan na posibleng bahagi ng isa tinatawag nating easterly wave. So ito yung mga ito ay series ng mga kaulapan na pwedeng magdulot nga ng mga ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagkilat at pagkulog. So ito yung nakikita natin na major disturbance o weather disturbance na inaasahan nating makakapekto dito sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. And still, wala pa rin naman tayong inaasahan na bagyo within the next 3 days na makakapekto o papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Still, easterlies ang ating nakikita na dudulot pa rin ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkilat-pagkulog dyan sa may Palawan, Bicol Region, buong Kabisayaan at Mindanao hanggang bukas ng umaga. Samantalang patuloy pa rin ang pag-ihip ng ating amihan dito pa rin yan sa Northern at Central Luzon. Para naman sa Visayas area, so patuloy pa natin inaasahan ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagkilat-pagkulog sa buong Kabisayaan dito sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga area. So ito yung mga areas diyan na nakikita natin na maapektuhan pa rin ng easterlies na pwede nga magdulot ng mga pag-ulan at pagkilat-pagkulog sa mga malaki bahagi ng Kabisayaan at Northern Mindanao area, included sa Zamboanga Peninsula. Samantalang ang nalalabing bahagi naman ng Mindanao ay magkakaroon pa rin ng generally fair weather condition at meron pa rin malaking tsansa ng mga isolated or localized thunderstorm. Agwat ang temperatura ng Tacloban City ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Metro Cebu is 24 to 31 degrees Celsius, Iloilo is 26 to 30, Cagayan de Oro is 22 to 32 degrees Celsius,
Metro Davao is 24 to 33 at sa Zamboanga City ay 23 to 33 degrees Celsius. Mao kana mga kasyargaw, ang atong latest update sa kahimtang sa panahon. Ang nasinati nato karon mga kasyargaw nga dag-om sa kalangitan, mga kasyargaw tungod na sa easterlies o mga panalagsang pagdag-om ngadto na sa pag-ulan mga kasyargaw. Ingat, ingat, ingat po kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga kaigsuunan din ha mga kasyargaw sa nagkalain-laing mga lugar din na sa atong probinsya Surigao del Norte. Good morning, Siargao. Stay safe, Kuya G. God bless. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Salamat po. Magandang umaga. Maradyaw na buntag, Kuya G. Maradyaw na buntag. Usab, Siargao. God bless sa ato tanan. Gikan na kan Tata Manazone. Salamat po. Good morning, Kuya G. Shoutout ako sa taga Boulevard, General Luna, Kubo Boys, especially Boss Lalay Agarido. Good morning sa Topper at Topper Bag-o, stay safe. Tuper di ay, Tuper. Gikan na kan Tuper. Bag-o, Bag-aw. Stay safe and good health from Roel Golandrina. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout naman kan Roel Golandrina na nakatutok sa Siargao TV Kuman. Sanan sa tanang taga-tourist van driver and operator. Gikan na kan Sir Perlo Crisologo. Salamat. Hello, Kuya G. Shoutout sa mga taga Sapao, Santa Monica. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagaseron ang pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga. Tree planting gipahigayon sa Siargao Transport Service Cooperative. Atol sa pagsaulog o pagselebrar sa UN World Soil Day netong December 5, 2020 mga kasyargaw, ang Siargao Transport Service Cooperative may partisipar sa nationwide tree planting activity uban sa pakig-collab o pakig-collaborate niini sa LTFRB Caraga o General Luna LGU mga kasyargaw. Gipahigayon sa mga tourist van operators o drivers ang pagpananom sa nagkalain-laing fruit seeds mga kasyargaw dito na sa Barangay Malinaw, General Luna. Nasairan nga ang maong mga gipang tanong, mao ang mangga, avocado, mangustin, lanzones, atis, bayabas, kalamansi, tisa, orange ug kakao. Sumala pa nga kini nga paagi sa Siargao Transport Service Cooperative igo nga pagpasalamat mga kasyargaw sa labang nga makagagahom sa mga grasya nga iyang gihatag sa katauhan ilabi na din na sa atong isla sa Siargao. Congratulations po. Thank you sa inyong concern sa atong earth mga kasyargaw, sa atong gipuy-an nga kalibutan karon. Salamat. Og salamat usab kang Sir Perlo Crisologo. Keep safe po. Salamat. Kaninyong tanan, salamat po, magandang umaga. Mga tourist van operators o drivers din hina sa isla sa Siargao, good morning po. Shout out kaninyong tanan, salamat sa inyong concern sa atong kinaiyahan mga kasyargaw tungod kay ato gayud ibalik ang iyang mga gihatag kanato na mga gasa gikan na sa atong Ginoo, ibalik gayud nato sa earth mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpananom mga kasyargaw sa mga punong kahoy dinha na sa atong mga kaugalingon, ilabi na dinha na sa mga bakanting nga lote, pwede nato na tanuman mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat kaninyong tanan. Good morning po, salamat, magandang umaga mga kasyargaw. Mga kanang pinakaunang bahin nato sa balita karon din na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod ka ninyo sa mga importanteng balita mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning, hello Kuya G. Shout out sa mga taga Sapao, Santa Monica, gikan na kan Lynn Lopez Dars. Good morning Lodi Kuya G.
Keep safe, Siargao. Gikan na kan Junel Despoy. Salamat, Junel. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Pabatik og happy birthday kay Auntie Nining Dela Maria Cometa sa Delia Marie Cometa. Salamat. Good morning. Good morning. Gikan na kan Suzin Odtuhan. Shout out sa Yipi. Salamat. Gikan na kang Ayet Ridul. Salamat po. Magandang umaga. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, mga kasyargaw, LGU Santa Monica adunay Christmas greeting sa katawhan. Gipangunahan karon ni Santa Monica Municipal Mayor Fernando Dular ang pagpasalamat karon sa lokal nga panggamhanan o mga ahensya o mga departamento sa Santa Monica ngadto na sa katawhang sa paunon sa pagka-resilient ini panahon sa pandemya. O mihatag usab kini mga kasyargaw o greeting sa Kapaskuhan ngadto na sa mga taga Sapaw o Santa Monica mga kasyargaw. Atong paminawon ang ilang mensahe ngadto na sa katawhang sa paunon. 2020 has been an extremely challenging year because of COVID-19 pandemic. We have faced many challenges within ourselves and in our community. In spite of it, it made us stronger, that lead us to a better person. My dear Sapaonons, we are deeply grateful that you have been resilient during the pandemic. Let us all be strong and healthy. May your Christmas be filled with the true miracles and meaning of this merry time, and a prosperous New Year 2021. Greetings from Mayor's Office. Mabuhay! Sa opisina ng Sangguniang Bayan, pinangaluan na atong Vice Mayor, Honorable Aguila Aguilar, kinasing-klasing ng paabot sa inyo na managaw na Pasko, magmasagong-bagong tuig. Niling panahon sa pandemya, atong salungan ng Pasko na puno sa gugma, paglaom, panaglaing o kanagang diusa. Ugaliin mo ang Diyos sa tanan, nga musunod sa health protocol, pinaagi sa pagsugod ng face mask, paghugas ng anima, pagsunod sa social distancing, para magdala ng pagkaila sa COVID-19 virus. God bless Santa Monica. Merry Christmas and Happy New Year! Wishing everyone faith, hope, love this Christmas amidst COVID-19. Merry Christmas and a Happy New Year from RHU family. Yay! Kami sa Internal Office mopaabot sa inyong tanan ang maradaw ng Pasko ug malipayong bagong tuig 2021. Here's for year of blessing and beyond. Have a Merry Christmas from Human Resource Management Office. Yahoo! We wish you the unconditional love of God in all the dreams of your heart and your everyday prayers. Merry Christmas! Greetings from the Municipal Social Welfare and Development Office. Hooray! The gift of love, the gift of peace, the gift of happiness. May all this be yours at Christmas. Greetings from Municipal Treasurer's Office. Woo! All the best to everyone this holiday season. Wishing you a magical and blissful holiday. Merry Christmas, everyone, from the Municipal Engineering Office. From the Office of the Municipal Environment and Natural Resources, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Bisan pa man niining panahon sa pandemya, the NDRM Office wishes you the unconditional love of God in all the dreams of your heart and your everyday prayers. Merry Christmas and Happy New Year! Wishing everyone a Merry Christmas and a Happy New Year from Budget Office. Yay! Greetings from the Municipal Accounting Office. The gift of love, the gift of peace, the gift of happiness, may always be yours at
the warmth this holiday season has to offer. Have a wonderful Christmas and a happy New Year filled with peace and joy. Greetings from Municipal Planning and Development Office. Mabuhay! In a particularly challenging time in the world, we're all figuring out the new way to make the world move forward. We'll get through COVID-19 together. As Christmas Day goes nearer, we would like to greet you. A Merry, Merry Christmas and a prosperous New Year 2021. Please take good care of your health and the health of others. Stay safe. Greetings from the Municipal Assessor's Office. Gikan sa Municipal Agriculture Office, kami maligpayong mapaabot ug maayong Pasko ug masuwagong bagong tuig. Stay safe and be ready for this season. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from JSO Bank Office. Hooray! Kami sa buhatan ng opisina sa DILG, gipangunahan ni Municipal Local Government Operations Officer Sir Hiyutan Patriana Jr. Mupadayag og kinasingkasing nga Paskuhanong mensahe kaninyong tanan. Maradyaw na Pasko ug mabungahon nga bagong tuig. 2021! Yay! Christmas brings family and friends together. It helps us to appreciate the love in our lives that we often take for granted. Make the true meaning of the holiday season fill your heart and love with many blessings. On behalf of the Commission on Elections, the Office of the Election Officer Santa Monica, Surigao del Norte wishes everyone Merry Christmas and prosperous New Year. God bless us all. Lahat ng mga sapaunon, kami po ang inyong Philippine Coast Guard na bumabati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon at sa inyong mga pamilya. Keep safe everyone. In behalf of the Philippine National Police of Santa Monica Municipal Police Station, our warmest greetings of this festive season and best wishes for happiness. Merry Christmas and a prosperous New Year! Ini ang ijuhipi sa Bureau of Fire Protection Santa Monica Fire Station nga muduyog sa pagsaulog sa pagkatao sa ato mga luwas na si Hesus Kristo. Buwan sa ato mga kaibanan diri sa Santa Monica Fire Station, nag-wish kami ng arang kapispol sa namalipayo na Christmas sa ato tanan. Iampo usab namo natana kung manapasko ug bagong tuig. Nawaya untay sunog na may tabo. The gift of peace. The gift of happiness. May always be yours at all times. Kami Santa Monica Fire Station maghinaot ka magsaulog kita ng Pasko ug bagong tuig luwas sa disgrasya labi na sa sunog. Merry Christmas and a prosperous New Year to all of us. Mao nga na mga kasyargaw ang ilang mensahe pagpasalamat ngadto na sa katawhang sa paunon ang pagbati sa mga line agencies, LGUs nato ngadto na sa katawhan og Merry Christmas og Happy New Year bisan pa adunay pandemic mga kasyargaw. Good morning Kuya G, gikan kang Pearl Ra. Salamat po, magandang umaga. Maradyaw na buntag Kuya G, shout out sa taga Abad Santa Monica. Labi na sa akong pamilya Dolor og Apolinario. Salamat. Good morning Kuya G, shout out sa mga taga Mabuhay, Santa Monica. Happy morning sa Idyo Tanan. Keep safe, thank you Kuya G, more power to Siargao TV. Salamat po, gikan na kang Sander my love. Salamat, magandang umaga. Thank you for sharing STSC's activity. Good morning, gikan na kang Bebet Ju. Salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag Kuya G sa imo diha. Kumusta mo ako sa tiya og tiyo Yiying og sa Ortohan family. Salamat Kuya G, gikan na kang Ronnie Borhan. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning po kang Marites Ibalya Harligo o kang Kaiser Ibalya Harligo. Salamat Kuya G, gikan na kang Almar Harligo. Salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag Kuya G, pa-shoutout naman po sa Family Corbita diri na sa Boulevard. Salamat ka radyo. God bless Kuya G, gikan na kang Sandy Corbita. Salamat po, magandang umaga.
Kobita de ay, salamat. Good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, mga workers sa Siargao Farmland Dapa. It's rainy day. Happy farming, guys. Gikan na kang Brenda Gorgonio. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pakibati ako sa birthday ni Manang Del Marie Cometa from Ruel Golandrina. Salamat. Happy birthday po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, Kang Che Gabutero. Good morning, pa-shoutout ko sa tanang taga-Kambasak. Salamat po, magandang umaga. Happy morning po kaninyong tanan. Libre na ba swab test diya, Kuya G? Ang antigen test, mga kasyargaw. Ilabi na sa mga Surigao noon nga gusto mo biyahe paingon sa Siargao, ang Eva Macapagal testing center, mga kasyargao mo, cater sila og libre, mga kasyargao. Good morning, Kuya. Good morning, Kuya G. Salamat ay watching from Barobos, Surigao del Sur. Gikan na kang Kint Alzera Hemra. Salamat po, magandang umaga. Good morning, kang Richie Elardo. Salamat. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Roslyn Sumando. Magandang umaga, Kuya G. Amping Perme. Gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Salamat. Good morning, Kuya G. Kada buntag, Kuya G, maunay ako gihuwatan ang imong programa diri na sa Las Piñas City. Gikan na kang Ronnie Borja. Salamat, Ronnie. Magandang umaga kanimo din ha. Salamat. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, dugang 11 ka COVID-19 case sa Dapa na itala. Nagpahibalo karon ang Dapa Rural Health Unit ngadto na sa mga lumulupyo sa atong munisipalidad sa Dapa nga adunay dugang 11 ka kaso sa COVID-19 ang ilang naitala. Mao kini, mga kasyargaw, ang usa ka 66 years old nga lalaki businessman nagpuyo sa Barangay 1, Poblasyon, mga kasyargaw. Samtang ang ika-21 mao ang lalaki nga estudyante taga Barangay 13, Poblasyon. Samtang ang ika-22, mga kasyargaw, usa ka 56 years old female frontliner, Barangay 1, Poblasyon gihapon nagpuyo, mga kasyargaw. Samtang ang ika-4 o ika-23 sa kinatibukan, 45 years old nga lalaki, pedicab driver o residente sa Barangay 13, Poblasyon. Samtang ang ika-24 sa kinatibukan kini, mga kasyargaw, 27 anyos nga lalaki, government employee o nagpuyo sa Barangay 5, Poblasyon. Samtang ang ika-25, mga kasyargaw, ang 28 years old female government employee kini o taga Barangay 5, Poblasyon gihapon. Samtang ang ika-26, usa ka 33 years old nga lalaki, government employee o residente sa Barangay 11, Poblasyon, mga kasyargaw. Samtang ang ika-27, usa ka 78 years old nga babae, residente, mga kasyargaw, sa Barangay 10, Poblasyon. Samtang ang ika-28, mga kasyargaw, ang 56 years old nga lalaki, frontliner o barangay nagpuyo sa Barangay 12, Poblasyon. Ang 29 nga confirmed case mao ang 52 years old nga babae, residente sa Barangay 5, Poblasyon, mga kasyargaw. Og ang ika-11 o ang ika-30, mga kasyargaw, mao ang 38 years old nga babaeng frontliner nga nagpuyo sa Barangay 6, Poblasyon, mga kasyargaw. Mihangyo karon ang RHU Dapa, mga kasyargaw, nga dili nato kalimtan ang responsibilidad sa matag usa, ilabi na sa pagsumpo o pagpanalipod aron na magpabilin nga safe kita og ang pamilya dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Ang tanang malampasan ra nato kini, mga kasyargaw, kon makikiusa o makiktinabangay kita sa matag usa, mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest update sa RHU Dapa, mga kasyargaw. Kinahanglan gayod nga sundon nato, mga kasyargaw, ang minimum health standards nga gipatuman sa atong gobyerno, mga kasyargaw, para na mahilikay kita sa COVID-19. Adunay 11 gikatala karon ang RHU Dapa nga adunay
mga COVID-19 positive. Maong sa kinatibuk-an mga kasyargaw, ana-ana sa 30 ka buok mga kasyargaw ang positibo o naitala nga positibo sa kinatibuk-an din na sa atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargaw. Mga katon, latest updates din na sa atong munisipalidad sa Dapa mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy morning po sa tanan. Good morning, magandang umaga po, magandang umaga. Good morning Kuya G, happy viewing po. Good morning Kuya G, God bless. Gikan na kang Kuya Brock Balili, salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya, gikan na kang Abel Pangatungan, salamat po, magandang umaga. Ang antigen mao ang swab test Kuya G, salamat. Lahira po ang antigen o RT-PCR test. Ang antigen makuha lamang ninyo sulod sa 30 minutos. Ang RT-PCR mga kasyargaw moabot pa kini og usa o duha ka adlaw, depende na kung asa ini pagadalhon o pag-ipa-test. Apan ang antigen mga kasyargaw, murag highest form siya ng RAT kay makuha lamang nimo sulod sa 30 minutos. Mao kana ang require karon kung mosulod ka sa Siargao. Kinahanglan nimo ng antigen negative result mga kasyargao para na dili ka masangit din na sa mga ports sa Siargao. Good morning po, magandang umaga. Salamat sa pangutana. Gikan na kang Frankie Pitalio. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Shout out kay Remel Tanyo Magallanes from Harligo family. God bless Kuya G. Gikan na ka Almar. Salamat. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. See you soon Siargao. Gikan na kang Tito Lu VC. Yes po, bisitahan lamang ang Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Apil po Socorro swab test. Pwede po, apil po kay bahin man siya sa Siargao Island mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga, happy viewing. Samtang sa laing bahin sa balita karon, usa ka turista positibo sa COVID-19. Usa ka turista ang naitalang mi positibo sa antigen og mi positibo sa COVID-19 base na sa resulta sa RT-PCR test niini. Sumala pa sa RHU General Luna nga sa pakigpartner niini sa Dapa Port Duty Teams DOH og healthcare institution. Ang maong RHU nakasakop og nakatest og mga incoming tourist nga walay mga kumpletong requirements. Maong sila gi-isolate sa Siargao Sports Complex og gi-test for RT-PCR. Ang maong pasyente nga mi positibo, asymptomatic og hapit na mahuman sa iyang pag-quarantine sa maong pasilidad. Gipahimangnuan karon ang publiko og ang tanang establishmento mga kasyargao nga bisan pa dili na kaayo istrikto sa pag-quarantine, pag-travel, kinahanglan gihapon og mag-set og protocols og requirements sa maong munisipalidad og katawhan sa General Luna. Dugang pa nga napulo ang nailang suspected o probable cases sa COVID-19 o karon kini negatibo na sa RT-PCR mga kasyargao. Mao kana ang latest update sa report mga kasyargao sa RHU o Rural Health Unit sa General Luna karon. Samtang sa laing bahin sa balita, libreng antigen testing sa mga Surigao noon, sugod na. Sugod na pagbalik mga kasyargao ang operasyon sa EVAM Macapagal Testing Center niadtong December 5, 2020 aron na sa pag-facilitate sa rapid antigen testing. Kinitungod na sa nagpadayon nga rapid antigen testing nga magsugod karong adlaw usab mga kasyargao. Kini nga testing center abli Monday to Sunday 1 PM to 5 PM lamang mga kasyargao karong
December lang, mga kasyargaw. Kini nasayran nga kung musulod ka sa Siargao Island, kinahanglan nimo og negative antigen result base na sa executive order nga gipagawa sa probinsya Surigao del Norte, mga kasyargaw. Kini nga antigen test, mga kasyargaw, libre sa tanang Surigao non. Kini nga pampanglibre sa result o pampanlibre sa test, mga kasyargaw, usa ka programa sa probinsya Surigao del Norte. Mao na ang atong latest updates, mga kasyargaw, ilabi na sa mga magpa-antigen test, mga kasyargaw. Libre na kini alang na sa mga Surigao non. Aduna na yung mga nagpa-test kagahapong adlaw, mga kasyargaw, atong nakita sa mga post, sa mga nagkalain-laing katawhan nga misulay sa pagpa-test didto, og nakita nato nga sugod na gayod ang ilang pagpangdawat sa gusto gayod nga magpa-test. Ang kinahanglan lamang ninyo, mga kasyargaw, proof nga taga Surigao del Norte kamo, valid IDs or pamatuod gikan na sa inyong barangay official, mga kasyargaw, o barangay hall, mga certificates, mga kasyargaw, mga ingana na mga requirements para na maka-avail kamo ana na mga butang, mga kasyargaw. Pero ang importante ang valid ID para na pagkumpirma gayod nga taga Surigao del Norte ka, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Maayong bunta, good morning. Good morning, Kuya G. Happy Monday morning, Sir G. Gika na kang Ma'am Nalin Bilad. Salamat. Kuya G, pa shout out pala sa tropa ko nga si Ellie John Saladar. Birthday niya po ngayon. Happy birthday po, magandang umaga. Gika na kang Frankie Petalyo. Salamat. Good morning, Kuya G. Happy birthday kay Remel Tanyo Magallanes. God bless, Kuya G. Salamat. Magandang umaga. Gika na kang Almar Harligo. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, pinakakaraan nga punuan sa Surigao nahugmak. Nahugmak ang pinakakaraan nga punuan sa Acacia sa Surigao City kagahapong adlaw pasado alas 10 sa buntag, mga kasyargaw. Sumala pa nga ang pagkahagsak ni ini tungod na sa makusog nga ulan kagahapong adlaw nga nasinati sa tibuok probinsya Surigao del Norte og ang kakulang na usab sa kuptanan nga yuta sa maong punuan, mga kasyargaw. Dugang pa nga ang maong punuan panahon pa sa mananakop nga mga Espanyol, mga kasyargaw. Ang nagtanom mismo ang mga Espanyol, mga kasyargaw, sa maong punuan sa Acacia. Nagtindog na gud na siya, mga kasyargaw. 1902 pa, mga kasyargaw, naanana siya dinha sa bahin sa Luneta didto na sa Surigao City. Sumala pa nga wala pa ta na tao na Acacia nga punuan, mga kasyargaw. Kagahapon gihimo ang clearing operations, mga kasyargaw, para na sa paglimpyo kay nakahambalang manggayog kini dinha na sa dalan sa Surigao City, ilabi na sa San Nicolas Street, mga kasyargaw. Karon limpyo na kini, mga kasyargaw, tungod na sa paglimpyo sa CGSO sa maong syudad uban sa mga line agencies sama sa BFP o guban pa, mga kasyargaw. Ako na ang latest updates dito na, mga kasyargaw, sa Surigao City. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, Sharelco nakadawat og daghang awards karon. Gila karon sa Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated kung PhilReca ang performance nga gihimo sa Siargao Electric Cooperative sa tuig 2019 kung 2019. Ang mga award nga nadawat sa atong sugang dagitab mao ang Paramount Achievement Award, Prompt
Payor Award, Circle of Excellence Award, Constant Contributor, Extra Meal, Strength in Numbers, Lamplight, The Iron Pillar, Special Citation for ISIS with Fully Liquidated Subsidy Award, o Strong Commitment to Brotherhood Award, mga kasyargaw. Maong mapasalamaton kini sa tag-iya sa maong kooperatiba nga mao ang mga konsumante sa maong sugang dagitab dinhina sa atong isla sa Siargao. Adunay mga awards nga naamgo karon, mga kasyargao, sa Siarelco. Kini ang latest updates nato dinhina sa atong sa atong isla sa Siargao, ilabi na sa atong sugang dagitab, mga kasyargao. Adunay mga awards tungod na sa atong suporta sa atong mga lakang, mga kasyargao, dinhi na sa atong probinsya, ilabi na usab sa atong isla. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Happy viewing po, magandang umaga. Good morning, Kuya Jiggy, kanakang Anski. Dapo, salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga, kinigiya lamang, mga kasyargao, para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargao. Sa zodiac sign nga Aries, involved ka sa chismis nga gidaot ang kauban. Karon nahitabo na nga ikaw mismo ang gichismis karon. Naglagot ka kay na experience nimo ang pagkadagma usab sa kinabuhi. Samtang sa Taurus, mga kasyargao, malipay ka sa imong naani karon. Natangtang na ang mga utang nimo. Nagprepare ka na sa imong field aron magtanom, mga kasyargao. Samtang sa Gemini, mga kasyargao, expanding karon ang mga negosyo. Ang imong pag-agi sa kinabuhi nga dili maayo ang muhatag sa imo og start-up, mga kasyargao, sa gusto nimo nga negosyo karon. Samtang sa Cancer, magsugod sa imong physical fitness program para na sa imong health concern, mga kasyargao. Mao na ang atong laing upat, mga kasyargao, mao ang atong upat ka horoscope karong buntaga. Napay laing upat, mga kasyargao, sa mosunod na mga minuto din na sa itong programa, Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargao, trabahante sa probinsya Agusan del Norte makadawat og bugas. Dili lamang sa bonus o cash gifts, mga kasyargao, makadawat gihapon ang tanang 1,674 nga personahe o empleyado sa provincial government sa Agusan del Norte og sinako nga bugas panahon sa Kapaskuhan. Sumala pa kang Agusan del Norte Governor Del Corvera nga ang pagpanghatag sa bugas o sa kapaagi aron na sa pag-ila sa dedication sa mga empleyado niini nga makaserbisyo sa mga constituents niini, mga kasyargao. Sana all gayod, mga kasyargao, mahatagan og usa ka kilo nga bugas, o sa kakilo, isa ka sako nga bugas, mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope, mga kasyargao, sa Leo, ang imong family meeting mohatag og assignment sa bayaran sa imong electricity karon, tubig og telephone. Malipay sa maong assignment karon nimo, mga kasyargao. Samtang sa Virgo, madawat ang balikbayan box. Nag-increase ang stocks nimo sa imong foods. Pasalamati ang naghatag. Ilabi na ang labaw nga makagagahong nga si Heso Kristo.
Samtang sa Libra, feel nimo ang tanang pangandoy na dawat nimo sa Dios. Happy ka apan dili ka pa kontento. Nagpasalamat ka og mapun-an ang gihatag sa Dios, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, mailan nimo ang internet ang imong perfect partner karon. Magpauban sa imong pag-eyeball kaniya, mga kasyargaw. Mako na, mga kasyargaw, ang atong laing upat nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Kinigiya lamang, mga kasyargaw, para na sa pagkabot nato sa success. Napay laing upat sa mga musunod nato nga minuto, mga kasyargaw, sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa balita karon, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 case sa Caraga atong pagasayron. As of December 5, 2020, we have 64 new confirmed positive COVID-19 cases or areas of distribution. 34 cases from Agusan del Sur, San Francisco 12, Bunawan 11, Talacogon 5, Esperanza 2, Prosperidad 2, San Luis 1, and Trento 1. 2 cases from Bayugan City, from Barangays Pili 1, Poblacion 1. 3 cases from Dapa, Surigao del Norte. 16 cases from Province of Dinagat Islands, from Municipalities Cagdianao 8, Loreto 3, Basilisa 2, Dinagat 2, and Libho 1. 4 cases from Surigao del Sur, Barubo 2, Cantilan 1, Madrid 1. 2 cases from Tandag City, from Barangays Buena Vista 1, Telahe 1. And 3 cases from Butuan City, from Barangays Bading 1, Bitos 1, and Fort Poyohon 1. For classification of cases, we have recorded 40 local transmission cases, 19 no travel history to an area with local transmission, and 5 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 49 are asymptomatic, 12 have mild symptoms, and 3 severe. For status of management, 62 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 5, 2020, 3 COVID-19 related deaths were reported, wherein 1 is from a previously confirmed case. The first death case is a 52-year-old male from Trento, Agusan del Sur with no known comorbidity, admitted on November 30 for cough and shortness of breath. However, due to complications, the patient died on December 1, 2020. The second death case is a 56-year-old female from Cantilan, Surigao del Sur with no known comorbidity, admitted on November 30 for cough and shortness of breath, but died on the same day. The third death case is a 79-year-old male from Magallanes, Agusan del Norte, hypertensive and with heart disease, onset of cough, shortness of breath, and body weakness on November 25, admitted on December 2, but died on December 4, 2020. As of December 5, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,883 confirmed cases, 448 active cases, 3,252 recoveries, and 183 deaths. Mao kana, mga kasyargaw, ang atong latest update sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Amping kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, tulo ka suspetsyado sikop sa pagpahigayon og illegal logging. Dakpan ang tulo ka suspetsyado, mga kasyargaw. Human ang intensified nga kampanya sa Caraga Police sa illegal logging sa nagkalain-laing munisipalidad sa Surigao del Sur nga may kantidad sa 30,773 pesos ang nasikop nitong December 5. Sa munisipalidad sa Lanuza, duha ka anti-illegal logging operations ang gipahigayon sa Barangay Agsam, Lanuza, Surigao del Sur nga may resulta sa pagkasikop ni Jundel Orellanida, 24 anyos,
og Bernardo Cubero, 63 anyos, og kantidad 10,000 o 10,265 mga kasyargaw ka pesos ang kantidad sa nakuha niini. Samtang sa Tandag City, nasikop si LV Pael, 30 years old, nga residente sa Barangay Awasian, Tandag City, Surigao del Sur, nga nagkantidad mga kasyargaw sa 8,008 pesos mga kasyargaw ang nakuha. Samtang adunay mga nakumpiska mga kahoy mga kasyargaw nga gipanag-iyahan sa usa ka negosyante mga kasyargaw nga nagkantidad umupuno sa maong ihap sa kantidad mga kasyargaw sa sa maong mga kahoy o illegal nga laging mga kasyargaw. Sumala pa sa kapulisan nga ilagayod nga gipahugtan karon ang anti-illegal logging operations nila para na sa pagkasikop sa mga mapahigayon o ginadili nga mga buhat mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Caraga Region. Samtang mga kasyargaw, ang pinakaulahing bahin nato sa atong horoscope karon mga kasyargaw sa Sagittarius, nakit-an nimo ang loophole sa sistema. Kinahanglan adunay value of integrity ang tawo og responsible kini dapat mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, ang paghatag og charity mag-connect sa Dios sa imo. Ang imong kalagot ang mag-cut off sa imong source karon mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, mag-consult sa psychic aron clear sa imo ang decision nga imong himuon mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, successful ka sa imong pagka-matchmaker karon sa imong friend mga kasyargaw. Mao na ang latest nato na mga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, laing relief operation ipahigayon sa Philippine Coast Guard. Karong adlaw mga kasyargaw ang pagpahigayon sa pag-utro sa relief operation sa mga naapektaran sa bagyo dito na sa Virac, Catanduanes. Giandam na kini sa Philippine Coast Guard kagahapong adlaw pa dito na sa BRP Gabriela Silang. Anaa sa gibana-banang 65 tons ka mga assorted goods ang pagadalhon karon mga kasyargaw sa Catanduanes para na sa pagpang-apod-apod sa relief goods. Bisan pa nilabay na ang kabagyuhan mga kasyargaw ang mga bagyo, ana gyapon adunay mga mitabang gihapon sa atong mga kaigsuonan nga nawad-an og panimalay, nawad-an og panginabuhian ug ang uban nga kasakit ang nawad-an sa kinabuhi mga kasyargaw, ilabi na sa mga minahal nila mga kasyargaw. Ingat-ingat po, salamat sa mga nagdonar. Good morning po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning Surigao City, gigala kang Graven Patricia. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, magandang umaga. Good morning, lang libre na test pero 25 raman ba dya pwede? Dyaoy stranded na sab sa Surigao. Ikan na kang I'm Steve Mark Tagalog. Salamat po. Siyempre po ang atong antigen center o ang EBA Makapagal mga kasyargaw. Limited lang ang makatest mga kasyargaw. Kinahanglan gayod ng schedules ninyo mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Pa shout out po sa ako sa tanan taga San Benito o good morning sa inyo tanan. Ilabi na sa ako Nanay Eliasa Borja. Sa mga bubiyahe mga kasyargaw sa EVA Makapagal, sumala pa sa provincial officers nato, ilabi na sa health concerns mga kasyargaw. 1 p.m. to 5 p.m. lamang ang pagpahigayon sa antigen. Kung biyahe ka mo sa buntag, then amo pa ka mo mukuha ng antigen testing mga kasyargaw, dili kayo ka mo mahatagan. Kay hapon pa man ang ilang schedule mga kasyargaw o
posible nga naanay nag-una mga kasyargaw kaninyo maong i-hold asa ka mo din na aron na sa pagpahigayon sa rapid antigen mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong balita ilabi na sa sports. Ginebra, nagmadaugon, batok na mga kasyargaw sa Talk and Text. Hapit na gayod makabot mga kasyargaw sa Barangay Ginebra ang crown o ang corona sa PBA All Filipino Cup mga kasyargaw. Human nga nagmadaugon ang Gin Kings batok na sa Talk and Text may score nga 98-88 mga kasyargaw sa Game 4 sa finals nga gihimo dito na sa AUF Gym sa Angeles City, Pampanga dito na sa Bubbles mga kasyargaw. Si L.A. Tenorio ang mihatag og daghang points karon mga kasyargaw nga miabot sa 22 points. Samtang si Japet Aguilar ana agihapon sa 22 points ug 9 rebounds. 16 points ang nadugang ni Stanley Pringle mga kasyargaw. Ang nagmadaugon ang Ginebra batok na mga kasyargaw sa Talk and Text mga kasyargaw karon. Mao kana ang atong latest updates sa sports. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Sumala pa mga kasyargaw sa pinakaulahing tala sa Department of Health mga kasyargaw nga na sa 439,834 mga kasyargaw ang total cases sa atong nasod Pilipinas. Ang active cases nini mga kasyargaw 22,646 na mga kasyargaw. Samtang ang kinatibuk-ang nakarecover 408,634 na mga kasyargaw. Ang total nga na mga nangamatay 8,554 na mga kasyargaw. Mga na latest updates na to sa kaimtang sa COVID-19 sa nasod Pilipinas. Samtang mga kasyargaw, aduna tayo nakuha nga impormasyon nga mo bisita si Secretary Isidro La Peña mga kasyargaw sa TESDA dinhi na sa atong isla sa Siargao. Adunay mga meetings ngadto na sa kadagkuan mga kasyargaw. Mga latest nato nga information nga nakuha mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning. Kinahanglan magsadyo sila kay numbering system man ang dili maapas ugma na pod pero bawal reserve para patas sa tanan. Gikan na kang Smiley Espaldon. Salamat sir. O sa nangutana mga kasyargaw, naa si Sir Smiley Espaldon nga taga makapagala testing center. Salamat Sir Smiley sa pagpasabot usab sa atong mga kasyargaw, ilabi na sa pagkuha sa antigen. Salamat po, magandang umaga. Morning sir, listening here. Unja 12 noon pwede na sila magsadyo para mag-fill up para maka-start sa first 25 og if maapas another set of 25 until 5 PM. Salamat po Sir Smiley sa pagpasabot ngadto na sa atong mga kasyargaw. Gikan na mismo kang Sir Smiley nga taga antigen testing centers mga kasyargaw dito na sa Eva Macapagal. Salamat Sir Smiley, salamat. Handler tuod ko sa PPA Antigen Testing Center. Yes sir, salamat. Kaila ko nimo. Salamat, magandang umaga. Sir Smiley, magandang umaga. Good morning kang Nonoy Aljun. Good morning Kuya G. Pabati naman ako kay Neneng France. Happy birthday. Salamat Kuya G. Magandang
umaga. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Good morning, pa-shoutout ako sa tanan taga San Benito. Good morning sa inyo, tanan. Ilabi na sa ako, Nanay Eliasa Borja, mga ka-Siargao. Good morning. Natubag na gayod ang pangutana ni I'm Shy B Tagalo. Salamat sa pagpangutana usab. Gitubag na karon ni Sir Smiley Espaldon. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Maong kinahanglan gayod nga musubay kita mga ka-Siargao sa mga policy. Kung alas 12 ang opening mga ka-Siargao, alas 12 kita magkuha mga ka-Siargao. Kinanglan walay reserve, kinanglan patas gayod mga ka-Siargao. Kaya ang tanan man ang inanglan usab nini. Ilabi na sa mga muuli sa Siargao, mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good, Manoy Eli Subayno. Good morning, gikan na kang Nalin Bilad. Salamat po, magandang umaga, mga ka-Siargao. Salamat sa mga taga PPA. Ilabi na kaninyong tanan. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa pagsuporta, ilabi na sa pagtutok. Dini na sa atong programa, Siargao TV News. Magandang umaga po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, ang atong Christmas countdown, 18 days na lang mga ka-Siargao. Pasko na. Pasko na mga ka-Siargao. Human ang 100 days nga atong pagbilang, 18 days na lang mga ka-Siargao. Nabulol na mga ka-Siargao. Good morning, magandang umaga. 18 days na lang, Pasko na. Siyempre, ang pagsaulog sa Kapaskuhan, dili mapugnan, tungod na ang Pilipino, mga ka-Siargao, ang pinaka-happy, pinaka-masaya na pagsaulog sa Kapaskuhan. Matag tuig mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Unsay handa, unsay plano. Siyempre, dili nato kalimtan mga ka-Siargao nga ang gisaulog sa maong Kapaskuhan sa December 25 ang pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo mga ka-Siargao. Ang miluwa sa atong kinabuhi dinhi na sa kalibutan mga ka-Siargao. Nagkabulol-bulol na mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao, ilabi na kaninyo nga pirmi nagsuporta din na sa atong programa. Good morning po, magandang umaga. Dinhi na lamang kukutob mga ka-Siargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay nato nga masayran mga ka-Siargao dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tanang Naminaw, sa Luzon, Visayas, Mindanao ug tibuok kalibutan. Good morning po kaninyong tanan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga ka-Siargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. Happy Monday mga ka-Siargao.